Mga igala, kumusta ug mayong buntag? Ang DXSR 104.9 MHz sa inyong FM dial sa Angkor Broadcasting Network. Mutanyag kaninyo sa tulumanon, panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Usa ka tulumanon, nga budasig kaninyo sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. Og karon, ania ang inyong alagad. May kala, kumusta og may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 21 na ni buwan sa Abril ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini na usab ang inyong alagad sa Kanginan, kabrad sa Kanginan, KSR Nonoy B. Ang budapit kaniyo may galas papakikuban kanako hangtod ta sa alas 5 ang takna sa kabuntagon sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon alang niyatong adunay koneksyon sa internet. Unahon natog pasalamat, daygon og pasalamatan ang atong labaw nga makagahom unang-una sa tanan nga gitagaan ta og lain nga kahigayunan. Laing adlaw nga iyang gihatag kanato, manindot nga panglawas, manindot nga dagan sa panahon nga iya ang gihatag kanato aron kita makapadayon sa atong mga gimbuhaton, ilabi na sa atong panagbagat sa kanginan nga magisgot sa mga mahinungdanong butang iyang pulong tungod kay diri ta mahigala makakuha og mga maayong pagtulunan nga unsaon nato pagpuyong Kristohanon og ugma damlag sumabot nga panahon makaiskapo ang atong kalag sa silot nga kamatayon. Kamatayon meaning pagka-impyerno. So mo nang naa mahigala no mo nang ato siyang pasalamatan gitagaan ta og maayong dagan sa panahon sa pagkaron walay mga low pressure o bagyo bakaha nga nasa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility nga bugtong gitawag og Easterlies nga mao'y makapiktar sa tibok bahin sa nasod nga Pilipinon og ang dakbayan sa Iligan o dapit sa Mindanao makaangkon og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan panahon sa kahaponon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa gitawag og easterlies og localized thunderstorm, no? Ato lang pabuton unsabay mga lakat sa panahon sa maabot nga mga gutlo o pipila ka mga oras ang mulabay. Og mingutag may buntag sa atong tanan nga masukin dik paminaw sod sa 44 ka mga kabarangayan sa akop niya dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo diha to 44 ka mga barangay kapitanes og bisan pa sa mga kandidatos pagka-mayor, kandidatos pagka-vice mayor o kandidatos pagka-konsehalis o mga muintra sa mamahimong mga sakop sa sangguniang panglungsod. No kay moalagad lagi. So may buntag kaninyo diha o kay naningkamot na sila nga mudaog lahi karon mga panahon na no kay karon dinaotay gyud. O bisan asa may gala gikan sa kauluhan dinaotay gyud. Tamas ginhawa. O pagpangdaot may gala silang kontra aron sila mo'y pilion sa mga tao, no? Unta kana mga pagpangdaot unta no? Gikan pagyud kaniadto bisan pas bala kasulatan may gala nagoy pagpangdaot. So may buntag ninyo dihang tanan maayong pagpanikay-sikay og nakainom na mamudiha og init nga sikwati, gatas bakaha o kape o sabay inyong imnon nilaga nga luya. O maayong pagpaminaw kang Ma'am Emelita Dimesilio diha sa Barangay Kiwalan. O regards lang po diha ni Melka og ni Mikey og si Brad diha o sayo kay ni arangkada sayo kayong ni biyahe karong buntaga. Bueno, di ta maglangan mahigala. Direta sa atong pagahisgutan karong buntaga giuluhan og confession before baptism. Gikinahanglan nato mahigala makahibaw tanini kay bisag unsaon nato mahigala basa ang Biblia kay kitang tanan halos makabalo man gyud nga mobasa. Pero og mubasa ta mahigala nga dili ta ka hibaw unsag gyoy sinugdanan unsag gyoy kinauyukan mahimo nga pasir nato sa atong kagalingon mo gani na ang uban mahigala dili mo tuo og balaang kasulatan nganuman bunga mahigala sa ilang pagka
walay kahibalo, munay bunga may gala silang pagkaignorante, o kinsa mga Dios may galang ilang gituan, o kinsa mga Dios nga muluwas sa ilahang kalag. Kay kita may gala na amgi kalag. Di ba? Kitang tao na ay kalag. Nga itong pagkaiskutan karon, baptism, confession before baptism. Mga to ang text may gala makita o makutlo na to may gala sa Romans chapter 10 verse number 9. Atong pagkabasahon, ingon din that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Ang giskutan din kaluwasan may gala sa kalag sa tao. Kay kon di ta makabalo may gala nga kabahin sa kaluwasan, bisag unsa na to basa ang Biblia gikan sa sinugdanan sa Genesis padulog Revelation, kanang magunahuna ta og mang-interpret tag atong kaugalingon unsa na to pagsabot, mahimong di kita kasabot, no? Di ba? Ingon may gala ang verse number 10. Ingon din for with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. So gikinahanglan may gala ang pagkumpisal. Pagkumpisal nga musangpot ngadto sa kaluwasan. Kaluwasan dili sa atong physical kundi sa ato ang kalag. Munang giingon may gala nga ang usa ka tawo kinahanglang mukumpisal nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Sa dili pa siya mahimong Kristohanon. Kaya unsa man nato may gala pagkahimong Kristohanon gayud nga genuine, kinahanglan ta makabalo may gala nga mao dayni. Kini ang pagsugid gikinahanglan alang sa kaluwasan. Munang giingon may galas bersikulo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ug 10, di ba? Kay dili mahimo makaigsunan nga dili ta sabot unsa gyud ang pinakauyukan, di ba? Bag-o lang mahigalang gisaulog, gihinumduman nga si Kristo namatay ngadto sa cross, bag-o lang, di ba? Unsa man to siya? Maayong balita. Ngano man gikinahanglan man ang maayong balita, kay ang maayong balita alang kanatong tanan nga mga makasasala nga makaangkon og kaluwasan sa atong kalag. Mao na may gala ang maayong balita. Ang gihimo ni Kristo ngadto sa cross, mo nang kinahanglan musugid sa dili pa kita muhimo sa pagpabautismo kay naa man ginang baptism. Kay unsa man day giingon may gala nga kanang gikinahanglan to magbaton ang usa ka Kristohanon, tanan Kristohanon sa tibok bahin sa kalibutan magbaton og usa ka Lord, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo og usa ka baptism. Naa kinahanglan naton masabtan. Ang Ephesians nagpadayag mahigala. Ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 5. Kinahanglan nga makahibalutan ini kinahanglan makabaton niini one Lord. Dunay usa ka Ginoo, one faith, usa ka pagtuo og usa ka baptism. Mao nang sa dili pa day baptismuhan may gala ang tao, kinahanglan siya mo kumpisal. Di ba? Mao na nga kung ang usa ka tao dili mo kumpisal or maghinulsol nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios, dili gid siya makaangkon sa kaluwasan. Dili siya mahimong usa ka Kristohanon. Di ba? Sa libro may galas mga buhat, aduna kitay ihimplo sa usa ka tawo nga misugid kang Kristo sa wala pa mabautismuhi nga literal nga tubig, di ba? Ato na makita karon. Dili man gud mahimo nga kabalo tuod ta mobasa nga mag-interpret ta may gala sa Biblia nga atong kaugalingong interpretasyon. Kay ang Biblia may gala nagsulti nga walay private interpretation ini. Dili mahimo may gala nga magbuhat-buhat ag atong kaugalingon nga dili subay may gala sa context or sa doktrina may gala sa Biblia. Doktrina gyud sa Biblia. Mao ni may gala atong sundon kay ingon may gala ang 2 Peter bitaw. Ang 2 Peter mo nang mangutana gyud or kanang unsa bay tawag ana ato yung pangutan-on may gala ang balaang kasulatan kay gisulat naman diha naa may mga karakter, Bible karakter, sila si Juan, si Matthew, sila si Apostol Pablo, di ba? Si Felipe,
si Tomas. Daghan mahigalang nagpamatuod. Mabitaw na nga ang balaang kasulatan gipamatud-an sa duha o tulo ka mga saksi. Ang pagka-Dios ni Kristo gipamatud-an sa duha o tulo ka mga saksi. Igo na. Sa korte bitaw mahigala kung magpamatuod tag unsay kamatuoran kinahanglan man nga saksihan sa duha ka mga saksi. So ang sumbong o ang gipasaka sa korte tinuod. So ingon na may gala, di ba? Okay. Ari ta may gala. Nganong moingon ta nga walay private interpretation, dili mahimo may gala nga kita ray kaugalingon magsabot-sabot aning Biblia kay mahiwi gyud. O sama ni atong usa ka nagwali mahigala ba nga ang iyang pag-interpretar sa Matthew chapter 10 verse number 28 nga alang kuno sa mga kabit-kabit, mga bana, musultig gid kuno siyang asawa nga naa siya kabit. Kay kung patyon siya, dili kuno angay mahadlok mamatay, kay nag-ingon man si Kristo, ayaw kahadloke ang mupatay sa inyong lawas nga dili makahimos pagpatay sa inyong kalag. Lahi ang pag-interpretar. Usa ka pari ito ha, nagwali makaigsunan o dili ni ingon nga pagpanaway. Kung dili kanaon tapod nga muhao may galaba nga unsa bay gisulti sa balaang kasulatan, dili mahimo nga atong sayupon kay kita mo'y delikado. O niya may galaw walay private interpretation. Giingon diya sa 2 Peter chapter 1 verse number 20. Atong tanaw na, atong basahon. Tanaw na to unsa bay gisulti diya sa balaang kasulatan. Ingon niya verse number 20, ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20. Knowing this first, kinahanglan ta una sa tanan makibaw niini that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. So lay private interpretation mo nang kung makabalo ta mo basa pero dili wala matunong ang atoang pagsabot mahigalas balang kasulatan nan mahimong masayop ta mahigalas sa atong mga doktrina. Kay kinira bang Biblia mahigala maor ba gini ang doktrina ni Kristo? Si Kristo bitaw niingon nga iwali ang may balita. Unya napoy grupo niingon nga ayaw mugtuo. Di ba? Ayaw mugtuo. Pero diri ta mahigala sa ehemplo. Kining usa ka sa libro sa buhat ato makita dinhi adunay ehemplo dinhi sa usa ka tawo nga misugid kang Kristo sa wala pa magpabautismo sa literal nga tubig. Atong tanaw na. Ari ta may gala sa Acts buhat kapitulo 8 bersikulo 35 ta magsugod. Ingon dia sa 35, then Philip opened his mouth and began at the same scripture. Unsa man the same scripture? And preached unto him Jesus. O iyang gi-preach ang may balita kabahin kang Kristo. Mo na gisulti ni Philip. Ayang gisultian nini ang usa ka eunuko. Kay iya magun nakita ang eunuko nagbasa og scripture, kasulatan. Mo nang giduol may gala ni Felipe yang gipangutana sa unahan nini yang gipangutana nga imo bang nasabtan ang imong gibasa? Unsay gisulti sa eunuko? Wala. Nakabasa siya. Pero wa sa kasabot siyang gibasa. Gawas kon adunay tao nga magpasabot. Mo nang si Felipe misogod sa pagsulti. Iyang giabli ang iyang baba, mo nang giingon diha. Unya si Felipe miabli sa iyang baba og misugod sa maorang kasulatan og miwali ngadto kaniya ni Hesus. Ang maayong balita ba nga si Kristo katong kamatayon ni Kristo sa krus, di ba? Sa verse number 36, unsay giingon? Ingon diha, and as they went on their way, sila o samtang sila nagpadayon sa ilahang dalan kay medyo nagbiyahe man sila. Sila nahidangat ngadto sa tubig. Doon ay tubig. Ilang nakita na klaro kayo. And as they went their way, they came unto certain water. Doon ay tubig. And the eunuch said, eunuch,
ang eunuko ni. Oh. Ang eunuch said, niingon ang eunuko, see? O, kita ka? Here is water. Oh. O, doon ay tubig. Ingon ang eunuko. Ingon ang eunuko, tanawa, ani ay tubig. Unsay babag kanako aron mabotismuhan. Pangutana na ni sa eunuko ngato ni Philip. Unsay ingon ni Philip sa verse number 37. Di man ha? Kini nga verse number 37, sa ubang version, wala na ni siya. Gikuha na ni siya nga version. Gikuha na ni siya nga verse. Ngano man, ilang gilaktod para ang katarungan nganong ilang gilaktod gikuha nila ni verse number 37 para ang baptismo sa tubig literal apil sa kaluwasan. Pero unsay gisulti din sa verse number 37, si Philip iyang gireview ang eunuko. Gireview ba? Gisultihan niya. Ingon niya, and Philip said, unsa pa may tubig? Ingon ang eunuko, panalitan, conversation nila. Ingon ang eunuko, may tubig. Unsa pa may babag nga ako mabutismuhan? O si Felipe miingon, ngadto kaniya, if thou, kung ikaw nagtuo uban sa tibok nimong kasing-kasing, mahimo kang bautismuhan. Di ba? Okay. Ingon si Philip, kung ikaw magtuo, mo nang gitawag og confession before baptism. Kinahanglan nimong ikumpisal nga si Kristo ang bugtong anak sa Dios. Kay kita makasasala man ta, ato ang kunon ba? Kanang paghinulsol nato ba nga ang kunon nato nga usa ta ka makasasala, dili ta makahimos pagluwas sa atong kaugalingong kalag. Nagkinahanglan tag Kristo. Ang gibuhat ni Kristo nga to sa cross, pagpagas siyang hamiling dugo, paglubong namatay siya, nalubong siya dang tagtulo ka daw nabanhaw, maotoy maayong balita alang kanato, maotoy atong dawaton, maotoy atong pasudlon diri sa atong kasing-kasing. Kay ang patukuranan sa atong pagtuo mao ang bato. Ang bato diha mao si Kristo. Ingon na, dili na relihiyon ha. Dili na relihiyon. Kaluwasan na. Og si Felipe miingon, kung ikaw nagtuo uban sa tibok nimo nga kasing-kasing, mo nang giingon sa Roma kapitulo 10 versikulo 9, atong ibasa ganiha. Munang giingon ni Felipe. Ingon si Felipe, ngadto sa eunuko, kung ikaw nagatuo uban sa tibok nimong kasing-kasing, meaning mo ang kunta nga dili ta makahimos pagluwas sa atong kaugalingong kalag. Walay relihiyon nga makaluwas sa atong kalag. Walay pangadji nga makaluwas sa atong kalag. Walay pamisa nga makaluwas sa atong kalag. Ang bugto makaluwas sa atong kalag, si Kristo lamang nga atong pasudlon diri sa atong kasing-kasing. Og siya mitubag og miingon, ako nagtuo nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Mao ni confession. Kumpisal ta nga atong saligan tuhuan nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Kay siya ang gasa alang sa atong kaluwasan. Nan mahimutang Kristohanon, magpa-identify ta. Human nga ang eunuko nakahimos pagsugid, si Felipe nagbautismo kaniya. Walay usa nga mahimong Kristohanon kundili siya andam nga mokumpisal nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Mo ni atong tanahon. Karon mo ang kunta nga Kristohanon ta pero wata nakaagi mahigalag. Kumpisal, dili ta Kristohanon, dili ta genuine. Ang nahimong Kristohano nato ang atong relihiyon, dili kita mismo. Kini may galawa ni maghisgot og relihiyon ha. Naghisgot ni may galag relasyon. Kanimo og kang Kristo. Mo na may gala ang importante da relasyon. Mo na confession before baptism. Sunod, confession after baptism. Naaday kumpisal gyapon, nagyapon pagsugid human sa baptism. Ang usa ka tawo kinahanglang mukumpisal, musugid nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Sa dili pa mahimong Kristohanon, kinahanglang isugid usab niya si Jesus Kristo ngadto sa uban human siya mahimong Kristohanon. Kay ang pagkahimong Kristohanon, ang pagpa-identify kana mosunod ka sa tubig sa bautismo literal, identification man na nga mahimo po kang Kristohanon. Sa ito pa, apil ka sa kausa. Moapil ka sa kampanya
Kampanya ba? Pagsabwag sa maayong balita. Ingon ana, mo ni katungdanan may galas Kristohanon. Mo nang kinahanglan nga isugid. Human kang nabautismuhan kay katong nakaangkon ka og kaluwasan, mituo ka nga si Kristo, ang gihimo ni Kristo ngadto sa cross, imong gidawat ang pagkamatarong ni Kristo, gipasulod dia sa imong kasing-kasing. Kung giunsa nimo pagdawat si Kristo, mao po na imong isulti ngadto sa uban. Mo nang kinahanglang isugid usab niya si Hesus Kristo ngadto sa uban nga mga tao, sa iyang mga parente. Human siya mahimong Kristohanon. Mao ni katungdanan sa matag Kristohanon ang pagsulti sa uban mahitungod sa kaluwasan nga gitanyag ni Hesus Kristo ngadto sa mga tao. Si Hesus miingon nga kun kita musulti sa uban mahitungod kaniya, siya musulti sa Dios mahitungod kanato. Apan kung dili kita musulti sa uban, iya kitang ipanghimakak sa Dios. Laliman mo na. Nan karon kumingon tang Kristohanon man ko. Karon nakahibalo ka. Nakahibalo ka na kung asa mo padulong ang imong kalag. Kay ang Kristohanon, kahibaw man siya asa mo paingon ang iyang kalag. Kung wa gani makahibaw sa ato pa, di pa ka Kristohanon. Ingon na may gala. Kaya ang mga dili Kristohanon, wa man ginakahibaw may gala asa mo paingon ilang kalag. Kay naa ba day testimony may galas Buddhism, naa day testimony may gala nga kahibalo sa lag asa lang paingon ilang kalag. Di ba? Wala. Matthew. Mo nang giingon may gala sa Matthew. Kung atong tanawon may gala nga kinahanglan gyud nga isugid ang mando sa Dios si Hesus Kristo, kinahanglan nga isugid. Ipanabi ba? Kinahanglan ipanabi ang maayong balita. Mao na may gala ang dako nga buluhaton sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga isangyaw ang maayong balita aron ang tao makabaton og kaluwasan. Kay kun ang tao wala makahibalo niini, nagpabilin sa iyang pagkaalamag, nagpabilin sa iyang pagkapagano nga kinaiya. Pagano man na kanang walay alamag, bunga may galas pagka walay alamag, pagano ang tawag ana. Mana mga pigan, pagano. Walay kahibalo di sa pulong sa Ginoo. Kay duha ra ba ni ka klase? Si Kristo bitaw, nabanhaw siya sa lubong, tinuod man na. Napoy grupo may gala sa mga Saduseo nga giingnan po sa ilaang hari nga panglakaw kamo og isang yaw nga gikawat ang patayng lawas ni Kristo. Wala siya nabanhaw. Mo to'y mga dili matinuon. Mo to'y nagiya may gala. Mo to'y gigihan sa espiritus demonyo. Kaya ang demonyo may gala, kanang dili man matinuon nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Di ba? Kaya gani iya man gitintal. Muna ingon diya sa Matthew, nga kinahanglan tong isugid. Verse number 32. Sa Matthew chapter 10 verse number 32, nagkanayon. Whosoever therefore shall confess me before men. Sa ito pa, kanang si bisan kinsa nga musugid kanako at tubangan sa mga tao nga siya lamang ang manluluwas, ana ba? Him will I confess also before my Father which is in heaven. Isugid po niya dito sa langit. Ana ba? Muna gingon ni Kristo. Ingon niya, busa si bisan kinsa nga musugid kanako at tubangan sa mga tao, siya ako usab nga isugid at tubangan sa akong amahan nga atua sa langit. Dili ta makahimos pagsugid kay maulaw man ta. Di ba? Kung bation ta mahigalag kaulaw, ikaulaw ta mahigala sa Dios. Nganong bation man tag kaulaw mahigala nga ang atong gisugid mao man ang manluluwas. Ang atong isulti mao man ang manluluwas. Nga kita mahigala kay nakaangkon man tas kaluwasan pinagi sa paghimo nato sa maong pamaagi, sa maong pamaagi nga mihinulsul ta, miangkon ta nga makasasala ta, kay ingor ba ang pulong sa Ginoo, walay matarong, wala bisan usa. Kay wala may matarong, wala gyud makasaka sa langit nga iyang kaugalingong kabubuton, maagi kita kang Kristo. Kung gusto ta makaangkon may galag kinabuhing dayon. Kinsay makaangkon kinabuhing dayon? Kalag nato na. Dili ang ato physical nga lawas. So kinahanglan to isugid. Kinahanglan isulti ngadto sa uban.
Di ba? Mao na may gala ang katungdanan sa Kristohanon. Kung dili ta makahimos pagsulti niya na, ati man na ang imong relasyon kay wala pa kay relasyon diha ni Kristo. O tinuod na kabalot na mo basa, pero ang problema diha, ang kinauyukan nga bahin nga mao'y sinugdanan sa tanan aron masabtan nato ang ihang pulong kanang yung maangko nato ang kaluwasan. Makasabot ta may gala sa tumong ni Kristo nganong pagkamatay sa krus. Katong niagi bitawng paghinumdom sa kamatayon ni Kristo sa krus, daghan kayo may galang nagpadayon sa pagtulunan sa pagkawalay alamag ngano, nagpalatigo, nagpasan pa og krus, nagpalansang pagyud. Dunay pasidaan may gala sa departamento sa panglawas nga dili angay nga buhaton kana kay kuyaw sa titanos, pero di gyud may gala gahi gyud ang tao. Nga naman, bunga sa ilang pagkawalay alamag sa pulong sa Ginoo. Pagkaluoy ba? Pagkaluoy, may galas mga tao. May buntang ni Madam Esterlina Artaso Abi-Abi. Good morning, Brad Noy. Salamat ni mo diya, ma'am. Dayon, ingon pa yun ang verse number 33 sa mao gyapon nga kwan. Oh, but whosoever shall deny me before men, him will I also deny before my Father which is in heaven. Kung kita may gala maga-deny, maga-salikway, or unsa ba nga klase nga deny atong pagkabuhaton, nga si Kristo, miingon ta nga si Kristo dili anak sa Dios, nasamot ng dili ta ilhon may gala sa langit. Mabita nang si Kristo misulti ba nga, dili tanan, nagatawag sa akong ngalan, na nagasampit sa akong ngalan, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit. Kinsa man ang makasulod? Mo nang pangutana ba? Kita ra ba halos may gala, duna gitay Ginoo nga gisampit. Pero dili tanan nga nagasampit og Ginoo makasulod. Na ingon niya ay sa Matthew chapter 7 verse number 21. Kanao, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Kingdom of heaven. Di ba? But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Kini unta atong masabtan may gala unsa may will of the Father nga atong mahibaluan. Will kay sa ingon niya na kung makahibaw ta nga makahimo ta sa kabubuton sa Amahan, nan makasulod ta sa kingharian sa langit. Di ba? Oh, wa ba ta mangita ana? Ingon siya, karon hunaw-hunaw na to. Wala ba tay Ginoo? Naa tay Ginoo, nagsampit tay Ginoo. Kinsa nga Ginoo? Nganong ingon si Kristo, dili tanan nga nagasampit kanako Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit. But apan he kadto lamang naghimo sa kabubuton sa akong Amahan, kinsa naa sa langit. Oh, ingon bitaw mahigala ang tubag ana may gala adto ta sa John chapter 6 verse number 40 or 39 beha atong tanawon sa 39. Oh na. And this is unsay ingon siya nga dili kuno makasulod ang tao kun dili muhimos kabubuton sa Amahan. Ang pangutana unsay kabubuton sa Amahan? Now, naadire sa John chapter 6 verse number 39. And this is the Father's will. Will ha? Kabubuton sa man. Which hath sent me. Kinsa mi padala kanako ingon si Kristo. That of all which He hath given me, I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. Unsa man, mo ni ang kabubuton sa man. Nasa verse number 40. Ingon siya, and this is the will of Him. Kisa man na? Father, that sent me. Si Kristo may nagsultian ni. That everyone na, kada usa, dili matagrupo gyud. Wala gibutang diha nga grupo. Or unsa ba na diha? Religion. Ingon siya, that everyone which saith the Son. Everyone ha, katong kada usa nga nakakita sa anak,
Siyempre, mga disciples, kita man sa anak, kay kauban man to nila. O katong mga panahon nga naa si Jesus dito sa Jerusalem. Si Jose, si Mary, kita man sila ni Jesus, siyempre. Kinsa pa si Juan, katong baptist nga Juan, kita nga Jesus. Kama, and believe it on Him. So kita, kay wa man ta kita, asa man ta. Diata sa and believe it on Him. So, mutuo ta niya. Me have, unsa man ihatag niya, me have everlasting life. Wow. Di ba? Naaraman dayo, Og, ingon pa gyud, and I will raise him up at the last day. Sa to pa, kinsa day mo banhaw nato may galas katapusang adlaw? Si Kristo. Ingon siya, and I will raise him up at the last day. Siya ang mubanhaw sa matag usa nga nagatuo kaniya nga gitagan og kinabuhing dayon sa katapusang adlaw. Kay kita mamatay man ta physically, kisay mo banhaw na to? Kisay mo sulob mahigalag everlasting life, di ba si Kristo? Mo ni kabubuton sa amahan. Mo nang ingon niya, dili tanan nga nagatawag sa kungalan Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Kadto lamang naghimos kabubuton sa kong amahan. Mo ni ang kabubuton sa amahan. Nga kinahanglan kita mutuo sa anak sa Dios nga mao si Jesus Kristo. Kaya ang kinabuhing dayon naa ni Kristo. Ang mubanhaw sa kanato mao si Kristo. Mo nang naa. Kining pagkumpisal ni Jesus Kristo kinahanglang buhaton sa tibok kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Si Jesus Kristo namatay aron ang tanang tao makabaton sa kapasayloanan sa mga sala. Mao na may gala ang punto. Nganong gihinumdaman may gala ang kamatayon ni Kristo? Angay ta magpasalamat kay sa iyang gihimo apektado ta nga nakaangkon og kinabuhing walay katapusan. Di ba? Angay tang malipay. Kay kung wala niya nagihimo, wala naghimo ang Dios niya na, wala tay kapasayloan sa atong kasala. Wala tay kaluwasan nga maangkon. Si Jesus Kristo namatay aron ang tanang tao makabaton sa kapasayloanan sa mga sala. Ikaw ug ako na. Ang kapasayloanan sa mga sala bisan pa nagdepende sa mga tao nga mudawat og mutuman kang Kristo. Apan mahimo ba nga dawaton og tumanon sa mga tao si Kristo? Kung wala sila kahibalo, bahin kaniya? Wala gyud. Kung ang tao may gala wala kahibalo kabahin ni Kristo, unsaon man niya pagdawat? Unsaon man niya pag kahibalo kung dili mosultian kay ang kinaya sa tao dili man ganahan mubasa og Biblia. Pangita kun og tao diha bisag kita may gala, di kita ganahan, di ba? Ngano man na? Nganong di man ganahan may gala ang tao mubasa og Biblia? Nature na sa tao, kinaiya na sa tao, gikan pa sa pagkatao ning kalibutan na kay naulipon ta sa pagpakasala. Di ba? Kay naulipon ta sa pagpakasala, ang lami para nato katong mga buhat nga wala kahimot sa Dios. Kay naulipon man ta sa sala. Di ba? Mabitaw na nga iyang giingnan katong mga dili matinuon niya, katong mga dili kasabot sa iyang pulong, dili matinuon. Ingon siya, dili mo makasabot sa akong magipanulti. Kay kamo, dili man iya sa amahan. Anak man mo sa yawa. Mo na giingon ni Kristo. Tanawa na to ha. Ato ta sa John chapter 8, verse number 44. Ato ganing dalikitan. Kaya giingon ni Kristo. Juan kapitulo 8, versikulo 44. Ye are of your father the devil. Nganong dili kasabot? Kay ang inyong amahan, atong amahan, mao ang yawa. Ingon si Jesus Kristo, and the lust of your father you will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth. Wala nagpuyo diha sa kamaturan. Because there is no truth in him. Kay bakakon mangit siya. Wala gyoy kamatuoran diha kaniya.
When he speaketh a lie, he speaketh of his own. Ug siya nagsulti og mga bakak, siya nagsulti siyang kaugalingon, for he is a liar. Mao na may gala. And the father of it. Muna iyang giingnan ni Kristo ba ang mga dili matinuon. Parehas mga Parisiyo og eskriba. Pero dunay testimony sa mga Parisiyo nga nabag-o. Kinsa man nga Parisiyo nga inilapon nga tao, abogado, nga nabag-o sa iyang kinabuhi. Ngano iyang nakakuan siya ba? Nakaamgo siya nga ang iyang gihuptan nga religion, ang iyang gihuptan nga doktrina o sa pa nga mga uban diha nga doktrina og tao, dili dayto magpulos. Ang iyang pagkaparisyo, di ba? Mga parisyo, kita na to may gala, parisyo masinupakon magyud ni Kristo, pero doon ay mga parisyo, dili tanang parisyo may gala nga nisupak ang Kristo. Doon ay mga parisyo nga niundang silang pagkaparisyo kailang nakita nga ang kang Kristo tinuod. Ang kang Kristo adunay kinabuhing walay katapusan. Si Apostol Pablo, usa na ka testimony. Unsa man siya, parisyo. Kaniadto. Unsa iyang gihimo sa iyang pagkaparisyo, nanggukod sa mga Kristohanon, naglutos sa mga nagwali, kabahin kang Kristo, kabahin sa kaluwasan, diha kang Kristo. Iyang gigukod, iyang gilutos, gipatay. Di ba? Muna nga, dili kuan ba, kanay niingon ako ba nga, kung nakapatay ang tao, maimpierno gayod. Dili biya makaigsunan kay wala biya po record may gala nga dunay tao nga wala nakapatay, wala po siya na impierno. Kay nabi tao may gala nga buotan kayo. Unya wala siya nakapatay, wala siya nakapanapaw, pero na impierno bigapon siya. Kinsa man tong tawhana? Recorded gapon sa Bible katong rich man. Di ba? Nakapatay dito siya. Oh, si Pablo nakapatay siya kay daghan sa gipatay. Na impierno ba siya? Wala. Aman siya langit. Testimony na ni Apostol Pablo. Di ba? Dili garantiya may gala nga ang tao kung nakapatay, labi na kung nakapatay ka, unya self defense ang imong gihimo. Wala man nimo tuyuan na og patay, wa man kay intensyon nga mopatay may galag tao. Dili ta makaingon may gala nga maimpierno ka o dili ta makaingon nga maimpierno ng tawhana kay nakapatay. Dili na. Si David, pila ka buok patay. Impierno dai si David. So dili garantiya. Bisan pa og buotan kay kang tawo aning kalibutan na, pero wala ka mohimo sa kabubuton sa Amahan nga nasa langit, nagpabiling ka sa pagkaignorante siyang pulong, nagpabiling kang pagano hangtod ni magutlua, na wala kay relasyon ni Kristo. So dili gyud ka mahilangit, di ba? Ingon may gala kining pagkumpisal ni Hesus Kristo kinahanglang buhaton sa tibok kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Si Hesus Kristo namatay aron ang tanang mga tao makabaton sa kapasayloanan sa mga sala. Kita na. Ang kapasayloanan sa mga sala bisan pa nagdepende sa mga tao nga mudawat og mutuman kang Kristo. Apan mahimo ba nga dawaton og tumanon sa mga tao si Kristo kung wala sila kabalo, kabahin kaniya? Di gyud na mudawat, so kinahanglan sultian. Ang mga Kristohanon kinahanglang musulti sa uban mahitungod kang Kristo aron sila makadawat og musunod kaniya. Unya makadawat sila sa kapasayloanan sa ilang mga sala. Ang kapasayloanan sa mga sala manggod kuana lintunganay. Dili nang kapasayloanan sa mga sala nga mukumpisal ka og tao. Dili ingon ana maigala. Kay ang patukuranan sa pagtuo diha kang Kristo kasing-kasing. Muna gitawag mahigalag tuli. Oh, tuli na. Walay bisan unsa nga makapugong sa mga Kristohanon sa pagsulti sa uban mahitungod kang Kristo. Gisugo ni Kristo ang mga Kristohanon sa pagsugid kaniya, di ba? Gisugo. Kung atong tanawon mahigala unsa bay sugo ni Kristo? Acts. Direta mahigala sa Buhat kapitulo 5 versikulo 29. Unsay giingon diha sa pulong sa Ginoo?
Then Peter and the other apostles answered and said, "We ought to obey God rather than men." Unya si Pedro ug ang mga ubang apostoles mitubag umingon, kami kinahanglan nga mutuman sa Dios kaysa mga tao. Kinahanglan ta mutuman sa Dios kaysa sugo sa mga tao. Unsay sugo sa mga tao? Luhod-luhod mo anang mga dibulto, sugo na sa tao. Ingon ang Dios, ayaw mo pagbaton og Dios. Sugo na sa Dios. Asa man ka mutuman? Muni giingon ni Peter. Di ba? Ingon si Peter ug uban pa mga apostoles ni Kristo, ingon niya, kami kinahanglan nga mutuman sa Dios kaysa mga tao. Klaro kay nang giingon may gilas Biblia. Atong nakatunan nga kita kinahanglang musugid kang Kristo ngadto sa uban nga wala pa kahibalo sa kaluwasan. Pinagi sa pulong sa baba kinahanglan usab natong isugid siya sa laing paagi. Ato isugid si Kristo pinagi sa atong pagkinabuhi. Si Kristo nagpuyo sa usa ka hingpit nga kinabuhi. Kinahanglan natong sundon ang iyang ehemplo. Di ba? Mo nang ingon si Kristo, learn of me. Unsa may itong katuunon diya ni Kristo? Ang iyang karakter, ang iyang kinaiya. Unsa may iyang kinaiya? Mapaubsanon. Ang iyang kinaiya, dili palahubog. Nan, magubog-ubog dita. Dili si Kristo sugarol, nan magsugal dita. Mo nang sa tanan nga mga tao nga nidawat ni Kristo kanang nakahibalo na sa kaluwasan kay mao man gini ang kuan gyud kanang primero gyud, basic gyud ba? Kaluwasan gyud nga mahibaloan nato. Humantang makahibalo may galas kaluwasan nga mao dinhi paagi sa Dios. Ang kaluwasan sa matag usa, mabag-o gyud ang tao. Nga naman, kay ingon si Kristo, ingon ang pulong sa Ginoo, if any man be in Christ, he is a new creature. Usa na ta ka bag-ong binuhat. Kay ngano, kaniadto anak man ta sa yawa. Mao bitaw na nga lami kayo alang kanato ang mga butang nga dili ganahan ang Dios. Unsa man, hubog-hubog, di ba ganahan ta? Unsa pa? Nga dili ganahan ang Dios. Ato nang gihimo ngano man tungod kay liwat man ta sa atong amahan nga mao ang yawa. Unsaon man nato na pagkahuso nga gikan sa atong amahan, mo na kinahanglan magpakatawo pag-usab. Unsa atong pagpakatawo pag-usab, dili sa atong pisikal nga bahin kundi sa atong espirituhanong kahimtang. Magpakatawo ta pag-usab diha kang Kristo. Kinsa si Kristo? Bugtong anak sa Dios. Manluluwas, maghatag og kinabuhing walay katapusan. Mao na si Kristo. Mao na nga kun kita ni kumpisal na nga Kristohanon ta, musunod ta sa tubig sa bautismo. Magpa-identify ta nga Kristohanon ta. Atong sundon ang giingon sa Ephesians chapter 4 verse number 5. Now, kinahanglan naata ani, one Lord, one faith, one baptism. Karon unsa man nga Ginoo ang imong gialagaran? One Lord, ha? Dunay usa ka Ginoo, Ginoong Hesus Kristo. Dunay usa ka pagtuo. Unsa nga klase nga pagtuo na? Pagtuo diha ni Kristo. Dunay usa ka baptismo. Unsa na nga baptismo? Kay si Kristo na bautismuhan man. Di ba? Baptism. Wala may giingon diha sa balaang kasulatan nga unsa nga klase nga baptismo? Kay dunara may usa ka kay bisan si Andro ha? Si Andro nga igsuon ni Simon Peter, kay siya may una na luwas. Dayon si Andro mo inidala kang Peter ngadto ni Kristo. Di naluwas si Peter. Si Peter ang dunay nisikat siya si Peter kay ni Andro. Pero si Andro naghimo siya og Andro Fans Club nga nagsangyaw pod sa maayong balita ni Kristo. Ang baptism nga iyang gigamit mao ra gihapon nga baptism. Mao ra gihapon kang Andro. Baptism gyud, immersion gyud, lubog gyud kanang iunlod gyud sa tubig. Dili nang sprinkling. May muntag ni Brad Joel Tagalogin Quaresma. Good morning, dia Brad Noy. Salamat nimo. Joel, may buntag nimo diha. So, dinhi may gala atong nakatunan
nga kita kinahanglang musugid kang Kristo ngadto sa uban nga wala pa kahibalo sa kaluwasan. Ato silang sultian. Mo na gitawag og soul winning. Mao nang sa wala pa ta mahimong Kristohanon, kinahanglan tang mo-confessal before baptism. Dayon, pag humanpod sa baptism, kinahanglan tang mo-confessal after baptism. Mao nang pagsugid. Mao nang pagsangyaw, pagpanulti sa maayong balita ni Kristo. Atong mga paryente, atong mga higala nga wala pa kahibaw sa kaluwasan, atong sultian sila. Aron dili sila magpabilin sa pagkaignorante sa pulong sa Ginoo. Dili sila matawag nga pagano. Unsa man ang pagano? Ang mga pagano may higala gikan pa kaniadto sa karaang tugon, hangtod niini mga gutlua naa na mga pagano. Ang mga pagano nga ignorante sa pulong sa Ginoo naghimo og mga pag-ampo sa mga Dios-Dios. Baka giila nilang Dios, makinulit nga larawan giila nila nga Dios. Mao nay pagano. Ang pagano nga pinulungan gikuha na siya nga ambot pasabot ana ba nga ang mga tao day nga nahimong pagano ang tawag mga ignorante sa pulong sa Ginoo. Meaning wala manumbaling sa maayong balita ni Kristo. Nadala sa limbong kay katubit ang pagkabanhaw ni Kristo. Di ba niingon nga isangyaw ninyo ang pagkabanhaw ni Kristo, isulti ipanabi. Ang mga Saduceo pod niingon pod nga wala na banhaw si Kristo. Ang iyang patayng lawas gikawat. Di ba dunay pagpamakak mo nang ang pagpamakak may higala gikan pa na kaniadto dili bag-o na ang pagpamakak oy bisan gani ang korupsyon kaniadto pa na. Kay kanang kolektor, bisag mga kolektor gani sa Biblia may higala. Basta dito gani sa kanang sa tawag ni sa Jerusalem sa Israel, basta kolektor gani tikasan, mga tikasan na kanang pagpanikas may higala na sa una pa ng panahon. Dili kay bag-o na kanang pagpanglimbong sa eleksyon, sa una rin ay. Ngano man nga na may pagpanglimbong hangtod karon. Tungod kay wala pa man mabag-o may higala ang tao. Hangtod may higala nga magpabilin ang tao sa iyang pagkapagano, meaning magpabilin ang tao sa pag-ignorante sa pulong sa Ginoo, padayon gina niyang buhaton. Padayon nato nang buhaton. Ana ba? Kay ako usa mapud ana kaniadto. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga tao. Ako magpasalamat ko. Una, sa Ginoo. Kaya nagamit siya ang mga tao nga ako maabtan sa iyang pulong. Nga wa pa ko mamatay. Buhi pa. So mao gyapon ikaw nga nakadungog karon. Mintras buhi ka pa nga nakadungog aning ihang pulong, doon na pa'y panahon nga mag-usab ta. Ngano? Wala na day panahon nga magbago may galang tao. Doon na. Mintras buhi pa. Doon ay panahon nga magbago ang tao. Kay sa diha nga nanata ni Kristo, kay ang taong Kristohanon mo ni giingon dinhi sa 2 Corinthians bitaw 5:17 kanang giingon diha na therefore conclusion therefore if any man be in Christ, he is a new creature. Kay nga to amanggong pagkatao, naulipon man ta sa sala. Kay naulipon man ta sa sala, kinahanglan magpakatao pag-usab. Diha kang Kristo. Mo nang ingon niya, all things are passed away. Kung kita Kristohano na ang daan nga mga butang nang labay na. Kung unsa ta kaniadto, karon usab na. Mo na, behold, tanawa, all things are become new. Kanusta ta magbago? Karon nga buhi pa ta. Kay kung mamatay ta, wala na panahon nga magbago pa. Basin inigihat nato sa atong mata, imperno na atong tugpahan. Wala na rabay pagbasol, nay pagbasol pero dili na mahimo nga mobalik ka. Ang pagbasol nga musangko nga tos kaluwasan karon nga buhi pa ang tao. May buntag ni Ate Salome Madrid, Gode, Wednesday. Bradnoy, dili Wednesday ron, kuan ron. Huibis na ron te. Gahapon na itong Wednesday oy. Gahapon ra man ang prayer meeting na to te. May buntag diha ni Ate Mimi Madrid.
Basing na alimungawan si Ate Mimi kay ingon sa Wednesday. Huwebes na ron te ha? O gahapon na tong Wednesday. Okay. So, pinagi sa pulong sa baba, kinahanglan usab natong isugid siya sa laing paagi. Ato isugid si Kristo pinagi sa atong pagkinabuhi. Mao na nga kung identified ta nga Kristohanon, matngunan nato ang atong testimony diha sa atong mga silingan. Kay kanang giingon dia, behold, ang nagtan-aw niya na mga silingan nato atong mga paryente. Nagtan-aw nato unsa ta, di ba? Nagpa-identify tang Kristohanon ta, pero hiwi kay tag kinaiya, wala ta makakat-on og karakter ni Kristo, dili nato sila makumbinsi. Dili nato sila mapatuo sa kaluwasan ni Kristo nga gihatag ni kanato. Bisag unsaon nato sulti ngano man, hiwi man ta. Mao nang una, pinaagi sa pulong sa baba, kinahanglan usab nato isugid sa laing nga paagi, ang paagi nga mao ang atong pagkinabuhi. Si Kristo nagpuyo sa usa ka hingpit nga kinabuhi. Kinahanglan natong sundon ang iyang ehemplo. Dili man ta mahimong hingpit, si Kristo mo hingpit. Kinahanglan nga atong sundon iyang ehemplo. Siya man ang ato ang kinabuhi. Mo nang ingon may gala ang 1 Peter, kung atong tanawon may gala sa unang Pedro kapitulo 2 versikulo 21. Ingon niya diha, for even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps. Kay bisan ngadto niini kamo gitawag ta. Gitawag, walay tao nga wala gitawag, tanan may gala gitawag kun maminaw lang ta. Say di man ta maminaw may gala sa tawag sa Ginoo. Mo nang nagpabilin ta nga pagano. Gitawag ta sa Ginoo, di man ta manumbaling. No, kay bisan ngadto niini kamo gitawag tungod kay si Kristo usab miantos tungod kanato. Siya miantos dili kita. Nga nagabilin kanato og panag-ingnan nga kita gayod magsunod sa iyang mga lakang. Musunod ta siyang mga lakang. Ang tao nagtan-aw sa mga Kristohanon sa tanang panahon. Kung ang usa ka Kristohanon makahimog sayop, ang uban nga mahibalo niya na, unya dayon, magsulti dayon sila og daotan, batok sa Kristyanismo. Ana man gina. Apan kung ang mga Kristohanon mosunod kang Kristo, kuhaan kung buhato nila ang matarong, makita unya sa mga tao nga maayo ang Kristyanismo. Ana may gala ang opinyon sa mga tao. Kung ang usa ka Kristohano mosulti sa uban, may tungod kang Kristo, apan wala magkinabuhi nga matarong, nan siya mosulti nga kawang. Ang mga tao dili maminaw sa usa ka Kristohanon nga mosulti kanila kung unsay buhaton apan dili mo buhat ini sa iyang kaugalingon. Ang usa ka Kristohanon kinahanglang mosulti sa uban, mahitungod kang Kristo og sa samang higayon mobuhat sa unsay gisulti ni Kristo nganha kaniya. Di ba? So, ana na siya. Mo'y una may gala, confession before baptism. Ikaduha, confession after baptism. Ikatulo may gala, confessing our sins. Pagkumpisal sa atong mga sala. Adunay duha ka pamaagi nga kita mo kumpisal sa atong mga sala. Una, kinahanglang isugid nato ang atong mga sala sa usag-usa. Kung atong tanaw na may gala sa James, kini siya mga luwas na. Mga nakaangko na sa kaluwasan, mo na nga dili nato taguan di ta maulaw sa ato ang mga isig ka Kristohanon nga musugid. Musugid may gala ginang ingon sa James ba, confess your faults one to another and pray one for another. Mo nang gikinahanglan nga mag-inampo ay matag-usa. Mo nang gitugon ni Kristo nga magampo gayod kay aron dili masulod sa tentasyon. Isugid ang inyong mga sayop ngadto sa usag-usa o pagampo alang sa usa ug usa aron kamo mamaayo. Ang makusganong mainitong pagampo sa usa ka matarong nga tawo dako og kahimuan.
collective prayers. Dako nagkahimuan. Mo nang dili nato ising-isingon kanang dunay prayer meeting nga pagkahimuon diha, mao nang naa diha. Nagkahiusa ang mga Kristohanon. Dili sayon alang sa usa ka tawo ang pag-ingon nga siyam nakasala. Apan ang Biblia nagsugo nga atong buhaton kini. Nganuman nga isugid nato ang atong mga sala sa usag-usa. Kini aron kita makaampo mahitungod sa maong mga sala sa mga Kristohanon ni siya. Kay dili exempted ang mga Kristohanon nga dili makasala matag adlaw. Kasala gyud na. So ang pag-inampo ay usa ka dakong gahom nga makalingkawas kita niya na. Kinahanglan gayod nga interesado ang mga Kristiyano sa pagtabang sa usag-usa. Kung ang usa ka Kristohanon nakasala, ang tanang ubang Kristohanon kinahanglang mutabang kaniya sa pagbuntog sa maong sala. Mahimo nila kana pinaagi sa pag-ampo alang kaniya, di ba? Dunay mga nagkasakit, ampo ay gyud, di ba? Dunay problema, ampo ay gina. Ang ikaduhang pamaagi nga atong isugid ang atong sala ngadto sa Dios. Nasa John 1:9. John 1 John 1:9. Ingon diha ang pulong sa Ginoo. Ang ikaduhang paagi nga atong isugid ang atong mga sala ngadto sa Dios. Di ba? Mao nang 1 John 1:9. Kini sa mga Kristohanon. Mga Kristohanon. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung kita magsugid sa atong mga sala, ang atong mga sala ngadto sa Dios, matinumanon. Ang Dios matinumanon. Siya matinumanon og matarong sa pagpasaylo kanato sa tanang pagkadili matarong. Dili lang day mga Kristohanon ha. Basta kita musugid or muangkon nga kita makasasala ta og gakinahanglan ta og kaluwasan na kinahanglan Kristo kay ang ato ang kalag dili man makabaton og kinabuhing dayon kung dili ta muangkon nga si Kristo ang bugtong anak sa Dios. Mo nang atong ipasulod diretso ng kasing-kasing. Mo nang kung kita magsugid, mo na iyang giingon diha. Mapasaylo ka nato sa tanang pagkadili matarong. Kung isugid nato ang atong mga sala ngadto sa Dios, siya mo pasaylo sa atong mga sala. Pagkadako kaayo ang saad sa Dios. Bisan pa og kapila ka nakapatay. Kung nakapatay ka, kapila ka nakapatay og kanding bitaw. Kapila ka nakapatay, dili ingon nga tuyo nga gipatay nimo siya. Or nakapatay ka kay tungod sa imong kalagot dayon wala ka kahibawan Kung nakahibaw ka, bugos ang imong kasing-kasing sa paghinulsol ngadto sa Dios. Walay dili pasayloon sa Ginoo. Kinsa bay kriminal may gala nga gipasaylo sa Dios. Nga dako kaig nahimo, nga daghan kaig nasulat. Si Apostol Pablo, kinsa man siya, kriminal siya. Kriminal kay siya may tiglutos, may galas mga Kristohanon kaniadto sa wapas siya nakonbinser sa pagka-Kristohanon. So kinahanglan daytang makumbinser sa pagka-Kristohanon. Kay kung di ta makumbinser may galas pagka-Kristohanon, magpabilin ta may gala nga pagano. Pagano meaning ignorante siyang pulong. Wala tay kaluwasan nga maangkon. Kung mao na, mamatay ta mahigala nga adto kita sa impyerno paingon. Kay duha ra man ka lugar ang atuan sa kalag sa tao, impyerno ra man og langit. Ang konklusyon mao ni, ang usa ka tawo kinahanglang mokumpisal nga si Hesus Kristo mao ang anak sa Dios. Sa dili pa siya mahimong Kristohanon. Human siya mahimong Kristohanon, kinahanglan po niyang isugid nga si Kristo ngadto sa uban duha ka paagi. Pinaagi sa pulong sa baba, pinaagi bastong baba ba, pagsulti. Muna ang una. Kung giunsa nato pagdawat si Kristo, mao po na ito masulti ngadto sa uban. Kinahanglan gyud sila sultian. Ang penalitan atong paryente, atong mga kauban sa balay, nga kita ray nakaangkon sa kaluwasan. Malipay de ka nga ikaw ray malangit, nya imuhang mga sakop sa panimalay, imong anak baron, imo ang asawa baron, imong bana. Dili makaangkon sa kinabuhing wala katapusan. Laki po sila. Angay po nato ng hinumduman nga maghiusa tangatos langit. Diba? Ikaduha, pinaagi sa matang sa kinabuhi nga iyang gikinabuhi. Makita na may gala sa mga paryente.
Kay bisang unsaon nimo sulti sa imong paryente pero miyong kang Kristohanon pero kutob lang sa imong dila, wa ka magkinabuhing Kristohanon, di sila mutuon nato. Human mahimong Kristohanon ang usa ka tawo, makahimo gyapon siya nga makasala. Ang mga Kristohanon kinahanglang magsugid sa ilang mga sala ngadto sa usag-usa mo tong giingon sa James. Og magampo. Alang sa usag-usa mo bitaw na nga dunay prayer meeting gayud. Ang prayer meeting mao man ang sumbungay. Magsumbungay mahigalang ngadto sa Dios, di ba? Sa prayer meeting na anang partner ngano man na. Kaya aron masayod ang matag usa nga mao na angay nga iampo then hiusahon din sa pagampo. Tingalig wa mo ka apil po tingalig prayer meeting o unsa bang klase nga prayer meeting ang inyong gihimo. Pareha namo kaniadtos batan-on pa ko, high school pa ko. Nami prayer meeting, mga batanon. Kung unsay mong gibasa sa Biblia, ikaw may pasultiyon unsay mo nasabtan. Ingon na may gala. Nakaing ko nga, oy, lahi na ito mga pagtulunan kaniadto. Mo nang dunay kay lahi man ang doon na may private interpretation gud sa uban. Unta dili ta magsunod may galag kanang atong kaugalingon nga pag-interpretar sa Bible. Kung mayong gani ang Bible, walay pastura, wala gyud na. Di ba? Kung mayong gani ang Ginoo nga di ka magbaton og lahi nga Dios, di ka magbaton og Dios, di gyud na. Di ba? Ina na gyud. So kinahanglan ta mosunod may gala unsay lagda sa balaang kasulatan. Ang usa ka Kristohanon kinahanglan usab nga mokumpisal sa Dios sa iyang mga sala, ang Dios unya mopasaylo kaniya sa iyang mga sala. Dinherta ko tob kay wa naman tay ego panahon. Kaya tanang butang doon naman yung kinutuban sama sa itong panaguban nga doon ay panahon sa pagsugod o din magutlo oras na usab alang sa pagtapos. Ug salamat kayo nga sa mga butang nga itong nahiskutan nga kinahanglan na to mokumpisal sa dili pa ta magpa-identify. Di ba? Ikaduha, kinahanglan tang mokumpisal human nga kita nabaptismuhan na. Mokumpisal kay mao man katungdanan may galas Kristohanon. Ngano na pa-identify man ka nga Kristohanon ka. Di ba? Gusto kang mo-appeal sa kausa. Unsa may kausa? Great Commission, pagwali sa maayong balita. Ang pagwali sa maayong balita, pagsulti sa maayong balita, ang pagpanabi sa maayong balita, kaluwasan sa matag usa ka tawo nga mabatunan. Kay mga matay tang tanan. Why mabilin kanato dinhi sa kalibutan? Sangan sa atong station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR, alagad sa kanginan, kabrad sa kanginan, Nonoy B. Magpasalamat umingon, mahing buntag, iligan. Inyong nabati ang tulumanon, panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.